Diyan na po diring lugar diin nagtrending especially karong panahon tungod sa kainit sa panahon dinhi sa may gitawag nila og Kawa, Valencia. Tungod siguro sa nasinati nato karong panahon ang hilabihang kainit ug kaigang sa ato ang lugar. Dagan ka nato karong panahon ang ganahan gud kaayo magpabugnaw ug moadto sa mga mabugnawon nga mga lugar. Ug mao ni usab ang hinungdan kung nganong niabot dinhing dapita. Ug mao ni ang gitawag nila og Kawa dinhi sa may suba sa Valencia nga nagahatag og gayud og tin-aw ug mabugnawon nga tubig. Ug makita ninyo unya ang pagdagsa sa mga nagkalain-lain nga mga bisita o mga dayo gikan sa nagkalain-laing mga lugar. Ug aduna pud sila mga palaabangan nga mga lamisa o mga cottages para sa inyohang katambayan. In kaso og namoy mga pagkaong dala, dili na mo magproblema sa inyohang bulutangan og mga pagkaon og mga butang. So ang ginarimain lang yun nila pirmi dinhing lugar at dili gud nato hugaw-hugawan og dili nato binlan og mga basura nga atong dala. So ganahan mo mabugnawan ang inyong mga panghuna-huna, ang inyong mga kalawasan, ug ganahan mo magpiknik ug magbanding-banding sa inyong mga barkada, mga higala ug pamilya, visit lang mo aning lugar. Diyan lang nidapit sa may Bulangan sa Valencia. So mao lang kato mga guys, thank you so much for watching og manihapon sa mi dinhi sa may Sibaan sa may Plaza Valencia. Thank you so much for watching. And please don't forget to follow, like, and share po mga kahinuroy. Thank you so much!